So karon ako na lang usang ikuan ang kining ika-importante sa pagsimba. Kitang mga katawhan, ato lang giuban nga dili ra mo simba, ato ra silang balay mag-ampo or nag-ampo ra sila sa kaugalingon nga kanang personal ra ba nga pag-ampo. Nya atong sayran karon ang kining nahitabo sa ato ang ebanghelyo. Atong ilakbit ang ato ang ebanghelyo karon kining mahitungod sa dato o sa pobre nga kaning masakiton nga si Lazaro. Wala man to gisay-say baya kung unsa ang sala sa dato. Di ba wala man? Atong timan-an aduna mo duha ka, o aduna mo upat ka. Aw ang sala gyud duha ka matang, mortal o venial. Kakuan man ano? Unya. Sa mortal o venial aduna pi upat ka paagi sa pagpakasala. Unsa man ang upat? Una, sala pinagis pulong. Kabalo na mana kung sa mga salaan kanang pinagis pulong. Ikaduha, sala nga kanang pinaagi sa buhat. Ay, hindi na kumuha ng sultihan na, kabalo na gimo na. Ikatulo, sala nga kanang sa hunahuna. Ikaupat, sala nga wala na buhat. Aw sa mga butang nga wala na buhat, nga angay untang buhaton. Kung sala man na siya, kumo naman na kayo. Mao kana ang sala aron sa dakong dato sa ebanghelyo. Ngano man? Gi pasakitan ba niya si Lazaro? Panahon nga diin na namunit og muho silang balay. Wala tay pasakitan. Apan nasayod siya nga ang gikinahanglan ni Lazaro kaya niyang ihatag. Pero wala niya gihatag. Motoy mga buhat nga sala nga angay untang buhaton wala pala niya gibuhat. Ang pagsimba wala kini simba. Kung nasayod ka nga kini kinahanglan. So or katong mga tao nga wala magsimba, wala ang kapanghibalo. Nakasala ba to sila? May akong panguntahan na ron. Nakasala ba sila? Wala mas nakapanghibalo. Nga importante din kayo ang pagsimba. Pero ikaw nga nakapanghibalo, wala po ka na istorya, mo to'y butang ang angay buhaton. Pero ano mo gibuhat? O karon, gitawag na siya o sin of omission. Sin of omission. Karon nahamang kay simbahan karon. Aron masayod mo, aduna tay hapit na 50,000 ka simbahan sa tibuok Pilipinas. Sa 50,000 ka buok simbahan at ibutang na lang dili og kuan. Atong ibutang og 49,000 ka simbahan. Sa 49,000 ka simbahan, mao kana ang simbahan nga gabato sa atong simbahan Katoliko. Usa ka simbahan ra ang gitabangan og saway gitabangan og kanang batikos sa 49,000 ka simbahan. Nakita nga mga Katoliko kinahanglan tag mahibalo ni ana. Ngano man diha sa unang Pedro 3:15, pangandam kamo kanunay at kung adunay makigsayod kaninyo kabahin sa kamatuoran. No, di ba? Dahil kahit ang maagian sa unang panahon sa series gani. Kaagi gumawa na gibawal na sa series ron kanang magwali bitaw sa sulod sa series. Kaso naka-encounter mo ana, wala na naron. Tungod kay ang series padayag man nagpagawas mo sila og balaod nga gibawal na sila. Unya naaron sa mga market, sa mga karsada kanang nag-preaching man na sila. Ya dili man nakauban nato. Iyon sa giingon ni San Pablo diya sa Galacia 1 bersikulo 7 ngadto sa 8. Gabisan gani ang anghel nga manaog ikan sa langit ug magwali og lahi nga maayong balita. So, anghel na ha. Nasukwahi sa ilahang mga wali. Kinsa man pasabot diri? Sukwahi sa mga pare. Kay San Pablo pare man siya. Unsa to, kung bisan gani ang anghel nga manaog ikan sa langit ug magwali og lahi nga lain nga maayong balita nga sukwahi sa ilahang mga wali o sukwahi kanamo matud pa ni San Pablo. Pagatungluhon unta siya. Nan karon kinsa man nagwali nga dili konektado sa simbahan. Umuna nga kita anay tang hibalo. Ya ngano nga kinahanglan man tang mosimba? Di ako mosimba brad kay mura mas gihapon ug mosimba ko makasala ra man gihapon ko. Insakto ba sila? Insakto ba nga may kita nga dili ako mosimba kay mura mas gihapon mosimba ko makasala ra man gihapon ko. Nabitaw mga daghan nagsimba, makasala ra man gihapon o pahinuoy numero 1 ni Bakira. Di ba mo na common? Unsa man ato ng pagtubag? Ato na sa tubagon nga mga argumento, dili lamang na kay dili Katoliko, bisan ang mga Katoliko mo ay puno. Di ba? Batay mo? Una, ang pagsimba, usa ka na sa mga
makuha ginagmay nga sala sa tong lawas nga mo hinungdan nga kita maimpirno. O ato pang ipananglit ang pagkaligo usapod ka na kapaagi nga diin makuha ang ato ang gagmay buling sa lawas nga diin mo hinungdan nga kita maminteriyo. Kaya ang buling biya usabay na sa paagi po nga makapa-infection sa tong lawas nga kita masakit. O sa ato pa dili na lang po ka maligo kay magkabuling naman gihapon. Di ba? So kinahanglan kitang maligo aron dili ta mahinahinay na tukuha ang mga buling naas to ang lawas kay hinungdan na kita dali tang maadto sa interior na. Sa samang paagi kinahanglan paputing kita mo simba ang makuha ang gagmay kanatong sala nga naas to ang kalag kay mo kinihinungdan na kung dili kini makuha atong magkadaghan mo kinihinungdan nga dali kay kitang maimpirno. Ya, Brad, naraman may kuwan sa mga Brad. Pwede naman siya ko mag-ampo sa mga. Okay. Atong mabasa diha sa Exodo 26:1. Paghimog tulda nga tagbuanan, mua kini sa napulo katabil sa pinong lino ug sa dilana. Dilana nga asul. Usa ni tulda. Tulda kaniadto sa unang panahon ug sa karon simbahan na siya. Ngano man, kay diha sa tulda o sa simbahan atong masahon si Aaron o ang iyang mga anak mao'y mag-atiman sa lamparahan diha sa tulda diin ang Dios makigtagbo sa iyang katawhan. So ang Dios di ay naa day makigtagbo sa simbahan o tulda. Nga Brad, sa mo ara ko magsimba Brad? Kay ang pagsampo usa ka nagpagsimba. Yes, tinuod na siya. Dili na sa sayo. Apan dako kay kulang. Ngano man, ang Ginoo mara sa Exodo 27 Versikulo 21, ang Ginoo ana makigtagbo sa tulda. Tulda which is refers to the church, kining simbahan nato. Nga kanang abutanan. Muna sa tulda. Nya. Ngano nga ni kita dire? Exodo 25 bersikulo 21 ngadto 22. Ang Dios anha makigsulti, anha makig tagbo kanato ibabaw sa balaan nga larawan. Ato ang balaan nga larawan. Ato ang sa diya sa bersikulo ada sa Exodo kirubin, which is kirubin is symbolize of holiness. Kirubin image kanang larawan sa mga anghel o larawan sa anghel. So di ay nga kinahanglan nga moari kita sa simbahan kay ang Dios di ari makitagbo ang iyang gahom anak bayaw ibabaw sa butang nga balaan. Ya, litra por litra gina nga mabasa. Exodo 25, Exodo kapitulo 25 bersikulo 21 hangtod 22. Anha gisugo si Moises paghimo og larawan sa kirubin. Kay nganuman anha niya ipadayag ang iyang himaya. Ana niya dunggol ang atong mga pagampo. Dahil kung pangutana Brad, naa mami imahin sa mo ang altar. So pwede ba nga adtor ko dito magsimba kay giingon manimo diha nga Exodo 25 ana ang Dios makig tagbo ibabaw sa larawan. Tinuod man pod kaya ang atong balay naatay mga katang mga Katoliko naatay gamay akan bitang larawan sa mga imahin, larawan sa mga balaan. Di ba sakto ba? Sakto siya. Apan dako gihapon kay kulang. Ngano man? Diha sa Juan 6:51 ato ang masahon ni siya ha. Ato na ni. Ako mao ang pan nagikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining nga pan dili gayon mamatay ug hinuon ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang mukaon niining tinapay makabaton ang mukaon niini makabaton kinabuhi walay katapusan. So kung mag-ampo ka sa inyong balay tubang sa imahin, kulang gyapon siya. Dili ka makabaton kinabuhi walay katapusan. Kay wa man dito ang pagkalawat. Oh, ngano man. Sa Brad, pwede na ba tang mangayo anang iyang hostess ako na doon sa balay, anang ko mga lawak? Dili, gisa pwede. Kaya ang mapagkalawat niya ana, ang pari lamang. O ang pari mo sugo, or mo authorize siya, mo ordain siya o mga minister, naman mo pakalawat. Kaya kana siya, dili gina siya ingon nga simbolo sa lawas, tinuod gina siya nga lawas. Gani, kini nga tuang, di ba wala ni parang-parang suba diri sa? Sa tuwang tabi na kulo, hindi ba na kuning palungon?
Kay kana siya buhing lawas ni Kristo. So di ay kinahanglan gid kita ng simba. Mo di nga ang simbahan do wala lang kadala diri libro kanang kanon lo ba. Nga diin gid ito ang mga tao, ang mga magtotoo obligado gyud. Usa may kalainan sa obligado o i-encourage. I-encourage pud pasabot, gi-encourage ra. Uy, di ra nga dili mo adto, pero kay obligado ginato. Dako man kay isang sala. Ano sa to? Duha ka mata ang sala, mortal o sa unsa man paagi kita nakasala sa mortal? Sa unsa man paagi nga ato sala venial? Nakabalo mo ana? Ang venial mao kanang sala ang makuha lamang pinaagi sa mga indulhensya. Kini pagsimba. Mao man ni ang indulhensya. Kung mabitaw nga kung naulahin ta sa misa, dili na ta kaabot atong kada ganing ningon ba nga nagakumpisal ako sa Dios nga mahal magkaon sa tanan, kanami man kay akong sala, akong nakong sala. Muna siya confession. Kung dili nakakaabot ana, dili ka puding ngalawan. 15 minutes before. Huh? Actually wala ginasulti ang pare ni ana. Ano man, aduna may mga katekista. Dito na sa katekista, role pa nila or kanamo or kitang tanan obligado ta nga motundo sa mga anak kaprentihan o kaigsuonan 15 minutes before nga muna nga dapat gani unta kung unsa yung nasabutan dire nga oras kung alas 10 pagtatak sa alas isugod yun kay part man na siya sa disiplina, di ba? Kung saan mapagdisiplina kung hulaton na po sila sa sige ako hulaton natanan nila so nga naman kay ang pagdisiplina importante kamuron ayan ninyong disiplina kayong mga anak di ba di ba na kita kung luag ka nga mo disiplina hinungdan nga inyong mga anak dali pud nga kuan pud sa mga barkada nga ma-influensya sa dili maayo okay nya tanan ba ang tao may katungod ba nga mukaon sa pan nga ipakadawat sa pare? Tanan ba? Kinatanan ba? Yes, correct si nanay, hindi. Nganuman. Kato lamang, nakapangumpisal na. So kung adunay kuan, kanang bitang naa sa state of sin, naa sa dako kayo nga sala, nga wala pa nimo ikakumpisal, kanang mortal ba? Ayaw sa pangalawat nya nganuman diha sa unang Korinto 11 bersikulo 27 ngadto 28 ni matud pa ni San Pablo so tumasahon busa ang mukaon sa pan sa Ginoo umuinom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos nakasala siya batok sa lawas o sa dugo ni Kristo nakalapas siya busa kinahanglan tungod niya na nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mukaon sa pan ug moinom gikan sa kupa. So mangumpisal magsusi paday kita. Sabrat ang pagpamumpisal di lamang ta kinahanglan ato pare kay ang pare makasasala ra man gihapon bisag katoliko musulti ana. Makasasala ra man gihapon. Ato na ako isugid akong sala sa Ginoo. Take note ang Ginoo di na sugid na sala nasayon ang daan. Wala pa nimo gisulti kapanon sa pila ka buk imong sala. Mas ikaw pa nawalan kahibalo sa imong mga sala kumpara sa Ginoo. Tutungod niya na ato kining ikuan tagaag analohiya. Sa makita nga binuniyagan ang atong lawas o ang atong pagkatao sa mapananglit sa usa ka baldi o kani siya usa ka baldi analohiya ni siya ha. Ang usa ka baldi or kita sa gipagawa sa to ang inahan nga usa ka babae, ang babae Roma 5:12 ang tanang tawo nakasala gumikan sa babae. So kung kita gianak gikan sa babae, makakasalat ang daan. Kay wala may igwa gikan sa hugaw nga limpyo. Ang tao nga nigwa gikan sa hugaw gyud. Muna nga bunyagan kita Juan 3:5 nag-ingon nga gawas kun ang tao magpakatawo ko sa tubig ug sa Espiritu Santo dili sa makasulod sa langit. Ngano man, kasi pinadayag 21-27 wa gyud makasulod sa langit nga mahugaw. Bisag gamay humho sa imong kalag na nahugaw sa imong kalag, di ka makasulod sa langit nga mahugaw. Tungod diha na adunay bunyag. O pagbunyag, diha na ang pagbunyag napapas nakuha na ang buling gikan sa
baldi nga mao kita. Analohiya ni siya ha. Sama kita nga usa ka baldi nga limpyo nga nasuddan og hugaw. Pinaagi sa bunyag, nakuha ang hugaw. Panahon sa atong pagsulo-sulo sa kalibutan, nasudlan na po kita og sala nga mao ang basura. Nasudlan na po ang ato ang lawas o baldi o basura nga mao ang sala. Kumukaon kita sa pan nga buhi nga balaan nga Ginoo. Sama ra nga si Kristo imong gisadul sa basurahan. Muna kalapas kita batok sa lawas sa dugo. Batok sa lawas. Batok sa buhing lawas ni Kristo. Kay sama ra nga atong ipasulod si Kristo sa atong lawas nga hugaw. Sama ra nga atong lawas usa ka balde nga limpyo nga sudag hugaw. Sama ra nga si Kristo gipasulod sa nato sa basurahan. So, dakong pagpasipala. Okay? So, kung aduna kita yung mga kuan, example ay mga dagkong sala para ng ipon. Kanang ipon na ba? Kanang wala bitaw nakasal sa simbahan. Nakasala sa huwis, dili na siya valid sa mata sa Ginoo. Valid siya sa balaod nun sa Pilipinas. Pero sa mata sa Ginoo dili sa valid. Bot pasabot live-in gyapon siya. Ya, ang hinungdan na bagina ng ipon or ipon-ipon. Pwede lang ha, di wala ko nanigo gina kay kanang naa sa tudlo ra to na sa simbahan. Hinungdan pa na siya nga makapasumot og kasala kay ang mga lalaki sampol ron. Live-in debitan na ako mga mamahay po sila. Kadi ay kanang ipon-ipon mo magkapadagan ng bayi o magkapadagan ng laki kay balihon na ang ipon puni. Muna saya ang balihon na ang ipon puni. Okay? So atong siya gamay nato sa catechesis niya sa atong gikuan nato nga kita kung kita nakapanghibalo may katungon kita nga mo pahibalo sa nawala nakapanghibalo. Mao kana ang ebanghelyo karon. Sin of omission. Sala nga wala gibuhat sa angay untang buhaton.